offered by Ronnie Sarno and family. Misa pasalamat sa tanang mga santos o sa tanang grasyang nagawa ng Parisa Padrina Panyero. Mayong buntag, ang atong donations para sa atong project di total na og 161,000. Ug ang total expenses 148,266. Daghang kayong salamat sa suporta o sa musuporta. Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang hugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Man sa mga intensyon na ato nang ipasa kanina, ato sa pag-iyanan kining santos nga misa, sa atong tagsa-tagsa ka mga intensyon sa mga tao na nagapaampo kanang. Mga igsoon, aron kita mahimong andam sa pagsaulog dining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala, mga kitang pasaylo sa atong mapinanggaon ang mga. Give
kita sa Dios nga makagagamon sa tanan ug pasayon sa itong mga sala ug dalon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nagamuyong kami, Ginoong Diyos na nga imong panabang magkugiunta kami paglakaw. Iyasan niya ng gugma nga nakapaisibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Hindi akong gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog hariyuman kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangaw sa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa kadigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan ug ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Inig-abot ni adtong panahon na mao kini ang kasabutan nga gihimo ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Diyos ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudloan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako gikan sa labing nagtimawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang nga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhing pasiya sa kalibutan, nag-ampo ug nangaliyupo si Jesus ubang sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buotan man siya, gidumog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakatakon siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, nahimpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon, nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaha kaninyo. Kinudlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Pipila ka mga Griego nahiuban nga niadtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangiling. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilee ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Busa niadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gihibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, "Ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasindunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas na trigo magpabilin nga usa gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kini daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi, nining kalibutana, makapatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot nga mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako, aron kun hain ako, at tuwa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya na mag-alagad kanako. Nabalaka ako, ug unsay akong isulti, mingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi, mao ang pagdawat ni ining takna sa pag-antos. Amahan, pasindunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, ipasindunggan ko na kini ug apan pasindungan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug mingon sila, nidalugdog man. Ang uban mingon may anghel nga misulti kaniya. Apan sa Jesus mingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundi tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nga nagmando nining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao
ngari kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang ipasabot ang matang sa iyang kamatayon nga mudangat kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanang tanan. So pasensya na mo sa akong lugar na lain-lain ang direksyon sa atong altar. Pero sa inyong nananakitan, naninda kong improvement, no? O maabot ka niya ang adlaw, manindot na ning atong lugar kalampuanan. Gamay yung sakripisyo. Nindot kay sa atong ebanghelyo karon, no? Kay ipasabot na sab kita unsa man gyoy meaning niining atong gibuhat karon nining panahon sa Kwaresma, ining panahon nga gitawag og Lent, nga nag-andam kita ining panahon sa pagpakasakit, paglansang sa krus, pagkamatay o pagkabanhaw ni Jesus. Ikalimang Domingo na karon, so hapit na ta, no? Ug sunod Domingo na sa bendita sa Bukay, o niya, magsugod na ang Semana Santa. Hinod kayo ang pagpaadri sa pagpasabot ni Jesus. Yan, ipasabot niya siya mamatay, pero unsa yung gigamit? Ang simbolo sa usa ka liso. No? O ni sa English pa, o ni atong i-focus sa atong reflection karon, atong pamalandong, unless a grain of wheat falls and dies, it will remain a grain of wheat. But if it falls and dies, then it will bear much fruit. Sa Binisaya, no? Ang usa ka lugas nga trigo magpabiling nga usa gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kay si Jesus, iya manghihalad iyang kinabuhi, murag liso nga ilubong gani sa yuta. Apan ikatulog aman sa tulog adlaw siya mahimong, siya mabanhaw, siya tagaan na niya o maayong meaning ang atong mga pag-antos. Mo gani nga atong i-focus ang atong reflection karon na sa itulo ka S. Unsa may pasabot niining kamatayon, pagkabanhaw ni Jesus. Una, ang yung ipakita ni Jesus sa atong kinabuhi, importante ang usa ka S, sakripisyo. Kinsa ninyo ang analog sakripisyo, palyugisan kamo. O, daw ay makulang yun. Kamu mo mag-sakripisyo ka, ako kayo mag-sakripisyo, mainitan, no? Init kayo, no? Mag-sakripisyo. Kada adlaw na agi ng sakripisyo. Kasuway na mo anak, kanang gusto pa tapong mo extend siya yung katulog. Kanya kinanglan na mo bangon, kay mato na sa trabaho, o na mo'y eskwela, sakripisyo. Tanan na itong mga buhat, naagyod ang sakripisyo. Ano mang importante ang sakripisyo? Mao magudi paagi sa Ginoo nga ipakita nga ang kinabuhi dili tanan kaharuhay. Why tao puro kaharuhay, no? Tanan bisag pwerte pa nimong, no? Ikaw patag-iya sa tibuok isla or unsa, wa dili gyud haruhay. Kaya namoabot ang adlaw na magsakripisyo ka. So dunay meaning ang sakripisyo kay ang ato ganing Ginoo nagsakripisyo usab alang kanato. Maunta, na dili kita mahadlok kung kita agito na sa Ginoo pagsakripisyo anak. Pagsakripisyo nay tay kay para ni sa inyong pamilya. No, kadagang sakripisyo mga amahan, kinami Mulakaw, maadto mag-abroad para lang sa iyong mga anak karon pa eskwela. Ang sakripisyo sa nanay, hindi kagabi, ganig mo, umihilak na ang anak, labi nagduna na sakit, sakripisyo. Pero kining sakripisyo, mauning magdala nato sa lain nga realidad na gitawag o lain S, katapusan nga S. So, ipahimduman kita, nining sa panahon sa Kwaresma, nga importante kayo ang tao moagi og sakripisyo. Kadunay sakripisyo ang atong kinabuhi. Di ta mahadlok nga magsakripisyo. Kita karon kung wala pa ta magsakripisyo, inaning hago kay ning atong kahimtang,
dili ta mo abot ugma, no? Or sunod semana, sunod bulan naman panindot na kini. Ang ikaduha nga is ang pinakataas na sakripisyo sa tao, no? Pwede mo ko magsakripisyo, muhatag ko sa akong oras, muhatag ko sa akong bahandi, no? Kani usay hinumdo ba mo sa akong istorya, no? Kani magsakripisyo ka usahay i-challenge ka sa Ginoo, katong isgot na ko sa una. Ang among allowance, seminarista pa may, ako ng istorya ninyo eh. Anyway, kanang ang among allowance 300, unya na ay tao nga nangayo og tabang. Ingon siya, brother, tagay ko, tabangi ko, kay gusto kong muuli padog Antipolo. Pilay-pilay mo, kuya, 3 pesos. So, kinahanglan siya 3. Pagtanaw na ko, nakabilin sa akong kwarta ato, 10 pesos na lang, kay 300, kagitibok bulan, o kita niya mo ang i-budget. Unya, pag ingon niya na 3 pesos, 10 pesos ang kuha na ko, paita. No? Magsakripisyo ka, muhatag ka 3 pesos, makuhaan imong 10. Pero nahatag ko, isakripisyo, pero usahay ka, sakit, no? Sakit ang akong kasing-kasing akong ihatag. Pero pagkahapon na ni Ana, ang akong amigo nga pare, niduaw na ko, o pagdayon na niyang uli, na ihatag nga sobre. Pagsuling na ko sa sobre, na ay 300 pesos. Nakain, grabihan, no? Ipasakripisyo ko kadyot, pero suklian dayon sa Ginoo, o grabe pa, na kasa. Kung may meaning o mag-sacrifice ka pero makakita ka sa bunga sa imong sakripisyo, wala ang imong kakapoy, imuhang pag-antos. Pero ang pinakataas na sakripisyo mao ang gitawag o self-giving. Mo nagiingon ni Jesus nga ang pinakataas sa gugma mao ang paghatag sa imong kinabuhi. Mao gani nga si Jesus no ana sa krus, hindi pakita na to, nagsakripisyo siya. Ang pinakataas mo ang paghalad sa iyang kinabuhi. Nakita po dun ta, no? Naghandang sitwasyon sa isa kinabuhi nato. May challenge ta sa Ginoo ngayon, andam ba ka ngayong ihatag imong kinabuhi para sa imong hinigugma? Pinaging simana lang na inisulti na ko, Father, iyang po taon ko. Nga naman, kaya akong ihatag akong kidney para sa akong igsuon. Pagkagrabing sakripisyo, parang iyan ang ihatag po, ang iyang kinabuhi. Nainumlong ko sa kabata, inana, ipag-ignan siya siya iyang mama, dahil ikaw na lang diya'y among kanang paglaong, kay imong anak kinahanglang lisdan o butangan o kanang dugo na limpyo. Ikaw ra dahil tilak ang bata niyo siya mo ba ma'am? Sige. Pag dito na sila sa ospital, no? Ipaag dugo, ingon din ang bata, ma, kanusa man ko mamatay, ma. Kaya kainon niya, inighatag niya sa iyang dugo, mamatay na siya. Ingon ang nanay, dili mong ka mamatay. Anak, umuuban na. Kainon ginakong, pero andam ko mamuhatag sa akong dugo para sa akong igsoon. Sakripisyo to the point of giving oneself. Kaya ba mo, no? Niyating naging mga adlaw, kamutanan, no? Di may kabalo ko natin ang inyong kasing-kasing na magsakripisyo para pagganit sa atong project. Yan mga mayaging adlaw na nagsiminto mi diri tandog kay ko. Unsa mo kamao kamang gihatagon, unsa mo kabalo mo sakripisyo para lang ma-realize ang atong proyekto din. Sakripisyo o paghatag gamit sa imong oras o sa imong kinabuhi. Ang kanindot kay magsakripisyo ka, unya moabot pa gani sa punto nga imong ihatag imong kaugalingon og self-giving, asa kapadong is salvation. Ikaw maluwas, ikaw dadon ngadto sa Dios. Ikaw hatagan o kinabuhing walay katapusan. Mao gani ang example ni Jesus, ang liso nga ilubong sa yuta, magsakripisyo siya mauhan, no? Ilubong sa yuta, ikahuman mamatay ang liso, wala ang iyang pagkaliso, pero naay mabuhi nga bag-ong tanong o bag-ong prutas, inyang initubo na niya na daghan na kayong bunga. Ining manggahan na to, no? Ining mga mangga na to din din man nagasugod sa usa ka liso nga gi-tanom. Unya ang tanom nitubo, nagsakripisyo ang liso. Unya kita makadawat og daghang mga bunga. Mao ni simbolo usab sa pagpasakit, pag-antos ni Jesus
hangtod ihatag iyang kinabuhi apan wala mahuhundang ang paghatag sa kinabuhi ngadto ra sa kamatayon kundi sa gitawag nato pagkabanhaw. Paghatag ka nato og kaluwasan pinaagi sa sakripisyo, paghatag sa kinabuhi ni Jesus alang ka nato. Mao kini kaulimang Domingo sa Kwaresma, ihangyo usab kita na sa itong kinabuhi unta, makamautang mo sakripisyo, makamautang muhatag sa itong kaugalingon, ug maghuwat kita, nagasahan kita sa Ginoo, ug kaluwasan ug kinabuhi walay katapusan. Sa padayon sa atong Santos nga Misa, ato sa iampo ang atong mga kaigsuonan, nga sila, apil ka nato mo kuyog kay mo ni damgo sa Ginoo, na kitang tanan maluwas, kitang tanan mahalangin. Amen. Palihog minuto. Nagtotoo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Jesucristo iyang anak pabugtong Ginoo nato, nagipanangkod sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, ikunsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, isaka sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Ug gikan dito mobalik siya paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi sa pagkamatay sa kaugalingon, kita nataw ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Diya sa mga espiritu sa pagdili sa kaugalingon ug pagpenitensya, moadto kita karon samahan diha sa pagampo sa pag-ingon. Ug ingon kita, among langit ng Amahan, kaluy kami. Nga magpapuslanon ang tanang grasya nga gitinguhang ihatag sa Dios kanato niining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo nga ang makanunayong pagkamatinumanon sa tanang magtotoo sa tibuok kalibutan magkabig sa mga dili magtotoo ngadto kang Kristo, ang tinubdan sa walay katapusang kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ang mga Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Among langit ng Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o gubanghotong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o mga papanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Among langit ng Amahan, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Among langit ng Amahan, kaluy kami. Nga ang mga mihalina, makakita na sila kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Among langit ng Amahan, kaluy kami. Ginoo sa tanang binuhat, dungga ang among mga pag-ampo, nga among gihiusa diha sa sakripisyo nga gihatag sa imong anak, isip iyang bag-o ug walay katapusang kasabutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Igsoon, magampo kita aron ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo, gikan sa lahom, alas pagdayo ko na may siya malam, alas sa kapuslanan at sa tibok ng santos na simbahan. O Diyos nga makagagahom, dungga kami aron ng imong mga alagad, nga imong gibuhong sa mga pagtulunan, sa Kristohanong pagtuo, mahinduan sa mga sala, pinagi sa gahom nining sakripisyo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mga Dios nga dunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo sa kanunay ug sa tanang daki. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nga kanimo ug naghatag kanamo sa puso ug ganti. Pinaagi na Jesucristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig ang imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang nimong Espiritu ng pagsantos dining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamong nga lawas ug dugo na Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanta. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usap, nihatag kini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanamo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among Obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gipahinungdan ng Santos Camisa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, mo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan, uban kanila ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug pitima kaniya, ihatagan ang kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Pero pag-abot kita sa atong langitong Amahan, na paggamito ng mga pulong, itutlo ka natin sa atong
Ginoong Jesucristo, nag-iong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, Ginoo, kundi yung pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kaliusa. Ikaw mabuhi ug hari hangtod sa pamangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon ipakita tang atong panaginig sa unay, panagdaig manang kaninyo. Igsoon, mao kini si Jesus, ang anak sa Dios ug anak ni Maria. Siyang kordero sa Dios nga nagawagdag sa mga sala sa kalibutan. Kulan kitang itawagan makaambit sa iyang bagket. Act of spiritual communion. Akong Jesus, nadato ako nga ikaw anaa sa labing malaang sakramento. Giigugma ko ikaw lubaw sa tanan, ug akong nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paging sakramental, kumari ka sa akong kasing-kasing sa paging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ani ka uban kanako. Ug hingpit kong hiniusa ang akong kaugalingon nga nang kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Ang lawas ni Kristo.
Namuyog kami, makagagahong na Diyos. Aron sa kanunay, mahilaki punta kami pagkaya. Uban sa mga bangin sa iyang lawas ug dugo, among gikalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyon Imperata. Maluloy uno wahigugmaon nga amahan. Midangog kami kanimo nimtak na sa among pangkinahanglan. Aron ngayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 virus nga nakahasol kanamo ug nakakutlo na ug daghang kinabuhi. Nangalyuko kami sa imong mahigugmaong pagtagad ug pinaagi sa imong makaalim nga mga kamot. Ipahilayog kami sa kahadlok sa maong sakit o sa kamatayon. Ipahibalik mo ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita o kaayuhan ning maong sakit o magsugpo sa pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga bakuna nga giukmad uban sa imong kaalam, inspirasyon o pag-aga. Panalangini ang among paningkamot nga magpulos kining mga bakuna aron matapos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doctors, nurses ug uban pang mga health workers nga nagatiman nga nila sa mga masakiton uban sa kahanas ug kalumo sa kasing-kasing. Hatagi sila og maayong panglawas ug pangisip kalibun sa ilang pagtahan sa kaugalingon alang sa uban ug sa panalipod batok sa sakit. Nagampo usab kami alang sa magtakbuyan sa maong sakit. Mahibalik unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nagatiman kanila. Ihatag ang pahulay dayon ngadto sa mga matay. Nangayo kami sa imong grasya aron buhaton namo ang pagtunhay sa kayuhan alang sa tanan ug aron tabangan namo ang mga nang kinahanglan. Ang among pagtinabangay ug mga buhat sa kaluoy magtabang kanamo aron makatabang kami ning dakong pagsulay ug magkabig kanamo balik kanimo ug sa kasantos. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Midangog kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among ipangayo tungod sa among pangkinahanglan. Hinunoa, ilikay kami sa tanan kadautan o mahimayaon o bulahan nga Virgin Maria. Amen. O Maria, ayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Luis Maria de Montfort, So padayon ang hangyo kamo sa pagsuporta sa inyong mga pag-ampo din atong project, no? At kayo mga nitabang, no? Kunya natando kay ko ni maging simana na nag-mention ko mga about merienda, so dagang kay mig pagkahon ni maging simana na gani gahatod og sa kalderong sudan, so sa hurot ni kalisod ni hurot. Perti na mong lingap, perti na mong kabusuga kami ng trabaho diri kay labi na pagmasa diri kay daghang kay nag-volunteer ni tabang kano. So iampo na to mga human ang atong project para sa kaymayaan sa atong Ginoo sa atong mga Ginoo. Ang Ginoo anak kaninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad
santos nga misa, dado na to ang kalinaw, gugma ni Kristo. Napaday pahinumdum karong Holy Week, so wala tayong mag-celebrate gawa sa Bendita sa Lukay, no? Pero during weekdays, wala tayong celebration. Pero nani yung gusto naramang ko dire, gusto nyo mampisal, no? Pare lang mo, niya, or pwede nyo kong message aron makaandam ko para magpisal niya ng simanahan, no? Diyan ko dire para sa inyo, no? Para Thank you. Ha?